Og ning smile sa no sa ato ang kamera. Wala siya. Ado. Muna itong hiyag. Muna kalisod rin na pita. Kaya maagi taog ligunan. Eps. Kaya mang swimming pool oh. Kung mga kaog. Grabe naman yung hitaka kayo. Grabe. Kaya mo taga balik baktas. Oh. Diri kasugod ang pagbaktas mga bro. So namin service nila nga 4x6 dual na siya masyado pasaka may ambog. Diri ang pagsugod sa pagbaktas sakay siya og kabaw experience og sakay ano siya sugod na may baktas paspas kayo mga dagan ng mga 4x6 nga skinan dual ni siya pagi pa sa daplin pagi sa ato nga ya ka suga niya mga service may balik siya kay dili niya saging ligin si daplin ng agi niya mga service ya ka suga niya mga service sinasa niya magi pa niya pagis tungaw. May awas mag-asiti sa akin. Magatan? Minta kaya nga na yung dalang pa doon sa balay. Minta, 4x4 na kayo. Suko lang ng ta. Di pod. Kaya na to. Abot mo gayud mo to dire. Ha? Di nakabot. Abot sira lagi to. Isa maning bay. Wala mao nagdala mao nang baya nga apuyan unta atong pagka hadlok. So bintaha dire kay di kayo lapok ang mong gidalan nga manggagian no. O na pa may kinagbo nga laing 4x4 nga 4x6 nga siginan 4x4 po siya. Fukol mo ni lapok eh. Hadlok ko sa hadlok na kay katagbo. O ano siya. Istorya sila kay. Istorya sila sa driver. Lapok ka no. May tricycle, kasi tricycle ba? Isa yung tricycle? Ah. Naman may balay dari day. Ano man day balay? So bitag ginilas kay tiniil ta tiniil oh. Muna nato itiniil. Hinay silang lakaw. Wala naman. Wala naman. Silo raman sila. Lapok ya. Sige deh pangulan.
So bitag tiniil kay lapok kayo. Nakasnilas atong ibit-bit. So kani saan kalapok dire. Siya. Mo na ang service dire sa bukid. 6 wheelers. Dual. Huwag ilang lapok ni nga service. Ang driver Inglesero. Ani kahitik ang kinabus bukid apps apit ta slide no. So isa dire no. So tama taglapok. Ay pa lang kita mo tamak lapok. Okay. Okay, dire ang lugar muna ang kalubian. Pwede mo mutong dire may mga galing kay walay bunga ang mga lubi. Grabe gini nga sakinan. Karon itabi ni mutong. May sakinan sa bukid. 6 wheelers na siya, 4x4 oh. Sinasa way gila lapok. Tunga siya. Wag ni aksog kayot ang sakinan. Grabe ka kusga no. Gani no? Suot niya among service oh. Di mahanlok na plat ng ligid ani kay sulit niya ligid ani wa interior eh mura na ligid plano ba interior. Oh, kita ka na. Way gilang dalan. Sing asa age. Grabe ka kusingan ni mo sakyanan na. Ado. Muna itong iagian. Kalapukan mga katunok-tunokan. Oh, agit ang mga tunok. Okay, happy to slide. Ha? Adre? Bawa sa sila rin. Ay na kay. Lain man sinilas kay. Lain na akong sinilas kay kuan man. Matanggal ba? Dili itong ipit-ipit. Gihimo ang dala no. Oh, anak-anak agi ana. Anak kay dili lapok anak. Dire. Oh. Ayaw ani kay sig agi mata. Sige. Ari ibabaw tunaan mo agi ari. Ibabaw ari. Ibabaw ba ang tunaan? Ay simimpos kabaw. Sayro. So dito maagi dire. Muna kalisod rin na pita. Kaya maagi taog libunan. Eps. Muna isang dalan gano paingon sa balay no. Oh. To naman to atong gigian. So tama kita bulapok. Oh. Tama taglapok eh. Oops. Okay. Solution. So utas kalabunan. So mo na pasyon diri sa mga paguli karon nga lapok. Gas ka surkat ni og dili lapok ang maagian. So, ano siya? Ini siya. Agianan nahimo siya agianan. Okay. Dire. Git.
Gamang swimming pool, oh. Kung mga kauban, tara ka mga service, kauna. Sa akin gilid, kalibunan. Report. Siya, kalibunan. Grabe kalisod. Ah, grabe rin lapukan kayo no? Pado ko na yan manlapok. Ana ini. Ini? Bukan. Ay, Pag sinilas na, ana ato sikang ato ta, yan Ay. ato to. ay lang. Ato agi no ato. Grabe naman yung hitaka kayo. Ana, labing hubo da mo anang ana. Nag-ihagbasan na yung muto pa, bago pa rin Oh. nag-ihagbasan. Gahapon buntag. Ibang sili. Paningot ng mas kuya, oh. Uy, karing ari don. Labing hubo da mo ngari. What? Ana mo agi ana. Ibabaw. Ambi pa be. Nalapoy bag-oo, nalapoy bag-oo. Naghagbasan na yung sigan. Bakbasan ho na lagi ang lagi. Ay ari, hindi na Nagme. Kano mo taga balik baktas? So, ito yung hagbas para lagian lang. Manang, manang. Ya, murag silang dati yung papa be. O kamoy mahuli ka sa naman mo na indahan nagawa. Nagbasan Oh. So wala mamiyagi na sa ubos kay grabe kalapok. So dito na mamiyagi. So dito ang sinilas kay Ma'am. Mas slide ba ng sinilas? Ah, gibutangan pa hagdanan. Hagdanan. kuanas bagdo eh. Higam ani diha naman gunadaan. Aw dali ha. Hakakan. So agi ta dire kalapukan. So, tagisan na tayo istorya kay hangak panday pag mulakaw. Arang hangak ka. Ay wala na din itam nagbalik no, galibo na din no. Oo. Wala na ira daro. Ang dire pa man yang kamano nga area no. Kini. naman. Mo ning iyang naprinda. Oh, pinindang roy na. Wala tagsarag bunga. Ano, libon lagi. Oo. Ihangak agabaw man lang. Inom. Bugatan ang iyang. So, nagapok. Ato ning tamakon kay tag sana tawag mak. Inom na po. Gihaw siya, gihaw. Ganyan, agaw lang, ganyan na Waling kahaw ganyan. Ah, ganyan lang. Hapon ka siya. Kumag pa dito kutob nangit-ngit. Mao pa sa undang.
Ano itong tamakon guys? So, ano siya? Lamlaw mo deh. Suot siya, suot. Yan na yung mga service diri nga six wheelers kaya suot og libon. Wala gid gi tagad gid. Dire tagi kay. Okay, so muna ang destination guys. Alo mga bro, ti ara tedeng mana abot na me. Ani abot ini dire. So dito sa agi. Kita po dire tagi suga. Taraway lapok. Ito yung area dito guys. Lagi ang kanindot. Dini mak, mabili kain sa kuha. Nga pa ma. Merry Christmas. Agoy. Ah, ano lagi mingaw tadi di lugar. Ngani. Magkamuan ni ito muna. Na busy mo god. Lagi namin ilog. Kaila manggod. Ala kaila pas panda lang panda. Di. Kane. Times 2 na. Ito nakay gusto mata. Ay, baktas eh. Lala, galigo sumig taman-taman. Oh. Ano miligan? Semua diri. Ada mau biabas ya. Biabas. Dagko kayo.
Nagihan lagi na mo. Nada ka ng ipon.